As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Padayon natong ipangaliya sa Ginoo pinaagi sa atong patron Santiago Apostol o Birhen sa Pilar ang kahusay o kalinaw sa tibuok kalibutan labi na dinhi sa atong nasod magsinabtanay unta ang atong mga leaders sa gobyerno, leaders sa simbahan alang sa kaayuhan o kalambuan sa katawhan nga Pilipinohon. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagpadayon sa pagsuporta sa atong proyekto kining atong raffle tickets nga unta hatagan sa sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios, nga makagagahom among kalauman ug kusog, kung wala ikaw, wala kami mahimo, tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo, ug pagpahimuot kanimo sa among mga buhat ug tinguha. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Sinabot nga taga Israel, may parasan didto sa Israel, tupad sa palasyo ni Akab, hari sa Samaria. Usa ni anak kaadlaw, si Akab niingon kang Nabot, ihatag kanako ang imong parasan, kay tamnan ko kini mga utanon, ug duol ra usab kini sa akong palasyo. Ilisan ko ikaw ug mas maayo pa nga parasan kay niini, o kung dili ka muuyon, paliton ko kini. Apan sinabot niingon kang Akab, dili mo sugot ang Ginoo nga ihatag ko kanimo ang nasunod ko sa akong katigulangan. Ug si Akab nasuko nga mipauli sa ila tungod sa gisulti kaniya ni Nabot. Mihigda siya nga nagatubang sa bungbong ug wala mukaon. Apan si Isabel nga iyang asawa, miduol kaniya ug miingon, nganong naglagot ka man ug dili mukaon. Si Akab miingon kang Isabel, tungod kay gihangyo ko sinabot nga paliton ko ang iyang parasan o ilisan ko kiniglaing parasan, apan iya akong gibalibaran.
Ug si Isabel miingon kaniya, hari ka man kaha sa Israel, bangon, ug kaon ug paglipay, kay ihatag ko kanimo ang parasan ni Nabot. Busa si Isabel nagsulat ug gipirmahan niya sa ngalan ni Akab ug gisilyuhan niya sa silyo ni Akab ug gipadala niya kini sa mga kadagkuan sa Israel. Gibutang niya didto sa mga sulat, pagpuasa kamo, tiguma ang katawhan ug pasidunggi si Nabot. Palingkura sa atbang niya ang duha ka bugoy ug ipasumbong nila si Nabot nga gitunglo ang Dios ug ang hari. Unya dad-a siya sa gawas ug batua hangtod mamatay. Ug gibuhat sa mga tawo sa syudad ug mga kadagkuan ang gisugo kanila ni Isabel. Sumala sa sulat ni Isabel, nagpuasa sila, gitigom nila ang katawhan ug gipasidunggan si Nabot. Si Nabot giakusar sa duha ka bugoy at tubangan sa katawhan. Sila miingon, gitunglo ni Nabot ang Dios ug ang hari. Busa gidala nila siya sa gawas sa syudad ug gibato hangtod namatay. Gipahibalo niya si Isabel nga gibato og patay na si Nabot. Sa pagkabalita gayud ni Isabel nga gibato na si Nabot ug patay na siya, miingon siya kang Akab, lakaw, panagiyaha ang parasan ni Nabot nga wala niya ibaligya kanimo. Patay na si Nabot, busa miadto si Akab ug gipanag-iya niya ang parasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoong pamatian ang akong gulo. Ginoong pamatian ang akong gulo. Pataling hugi ang akong mga pulong o Ginoo. Pamatia ang akong mga hupang, panumbalinga ang akong pagsangpit o hinabang. Akong hari ug akong Dios. Ginoo pamatian ang akong gulo. Sa kadlawon gidala ko nga mapaabuton ang akong pangaliya sa imong atubangan. Kay ikaw, Dios, dili malipay sa kadautan. Walay tao nga dautan nga magpabilin uban kanimo. Ang mapaitas-on dili angay nga mobarog sa imong atubangan. Ginoo pamatian ang akong gulo. Kaaway mo ang tanan, nagabuhat ug dautan. Gilaglag mo ang tanan, nga nagsulti og baka. Kasupak sa Ginoo ang mahigugmaon sa dugo ug ang malibungo. Ginoo pamatian ang ako
Ginoo manaa kaninyo Manasab kanimo. pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo sa giingon kaniadto, mata bayrag mata ug ngipon bayrag ngipon. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw panimalos sa nagbuhat kaninyong dautan. Kung sagpaon ang tuo mong aping, ipasagpa usab ang wala. Kung may mukiha kanimo aron mailog niya ang imong kamisin, ihatag usab kaniya ang imong kamisadentro. Kung pugson ka sa usa ka sundalo pagdala sa iyang kasangkapan sa gilayon nga usa ka kilometro, pasana kini og 2 ka kilometro. Kung may muhangyo kanimo og usa ka butang, ihatag kini kaniya ug ayaw balibari ang buot mohulam kanimo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kadungog na mo anang panultihon nga he gets what he wants or she gets what she wants. Anang iya ginang kuhaon kung unsay iyang magustuhan, kadungog na mo ana. Usa na kabatasan sa tao nga taas gyud kay garbo. Kanang garbo kuan gina mudiktar gina siya nga kuhaa gyud ang gusto nimong kuhaon. Bahala nag-unsay dangatan, by hook or by crook. Mao siguro na nga panultihon no sa dautan o sa minatarong nga paagi, kuhaa gyud unsay imong gustong kuhaon. Nindot na dili. Sa unang pagbasa, unsa may nahitabo, kanis Akab kay kapadayon pamantarog gamit sa Book of Kings niya pagka kuan naman 1 King chapter 21. Sa 1 King chapter 18 katong niaging basa nato, katong hiusa na sila ni Elias, gipauwan na ba? Gipauwan. Wa man to pauwan na kay tungod sa kabuang aning Akab o kaniyang asawa nga si Jezreel or Israel. How sa to? Jezabel di ay Jezabel. Si Jezabel. Buangon kinis Jezabel. Mo na kanang ginganlag Jezabel mga buangon siguro na no. Jezabel man ni siya, asawa ni Akab. Oh. Nabay mga Jezabel din Pangutan ako nagbuangon basad. Kana bang kamaog yung mo mangitag paagi. Mo to nga tinarong man tong gisulti ni Nabot nga kanang imo ni Akab ngadto ni Nabot kay ang yuta man gud para sa ni Nabot duol ra mas palasyo. Mo tong niingon si Akab nga ako nang ihatag na nako ang imong parasan kay akong tamnag utanon. Unya ako lang kang ilisan og mas nindot pangayuta pero dito las layo. Or kung gusto ka o kung di ka gusto gyuta, ako lang nang bayran. Di ba tinarong man no? Pero tinarong sa tong kang kuan Nabot nga di lang na nako ibaligya kay sinunod ra ba na nako sa akong katigulangan, murag di man ko ganahan nga ibaligya ang sinunod nako sa akong katigulangan. Tinarong masagyapon na. Pero tungod kay si Akab naaman siya nang hunahuna nga I get what I want, nasuko siya. Pero naglibog siya kung saon niya pagkuha, mao tong wa siya mukaon. Nagtikungkong siya dito siyang katre, suko.
guol. Ani ay buangon nga asawa siya. Sa man guol-guol mo ka diha? Hari man ka. Hari ko ka. Ikaragoy magbuotanan. Mura sa moingon ba? Presidente ko ka. Mura lagi di gyud madaang ako ang kuan makuha sa goal man ka presidente man ka. Ang ana ba no? Nakadungog na ba mo mga asawag presidente nga mo'y nagdiktar sa presidente? Nakadungog na mo? Mao na mga Jezabel sa siguro na sila. Na mga asawag presidente nga Jezabel basta lagi 13 peligruha kay makuan maguba ang o panalitag presidente na siya sa nasod, maguba gyud ang nasod basta ang asawa buangon. Unya ang banasad magkauyon ba og ang asawa? Oh. Bisag unsa, bisag presidente panas kapilya, bungkag yapon ang kapilya. Presidente nag-organisasyon unya magkauyon ang asawa ug bana nga pulos gyud I want or we get what we want. Aso buangon kayo. Guba gyud ang organisasyon kay pangulo ko na. Unang niingon sila nanas philosophy nga nag-ingon, power corrupts. Absolute power corrupts absolutely. Kumusta man atong presidente karon? Kumusta ang iyang power? Gigamit sa corruption o dili? Sige, padayon tani naabot. Si Akab giing ng Jezabel, ako'y bahala. Relax diha. Stilan ba ning banaha oy. Ganana ba? Gamit dayon pagkahari dayon, ang gahom sa hari. Mo tong gasuwat dayon si Jezabel og sulat sa mga dagkong tao sa ilang gingharian. Magtigom ta pagpuasa mo kay mo na ilang pamaagi nya imbitara sinabot nya pasidunggi siya pasabot isinter siya og atraksyon diha siya ibutang sa nindot nga lingkuranan. Unya di ay ang plano na ay duha kay sa ila basta na ay duha ka witnesses magkauyon tinuod mo na. Mura sag ato sad ba basta majority gani. Moabot og 13 sa Senado, tinuod na na. Di ba? Valid na na, legal na na. Mao sad sa ila dito sa una basta na ay duha ka witnesses nga mo witness. Valid na na. Carried na na siya. Mo na lisod kay dito sa ila. Maglakaw-lakaw kas dahan. Na ay duha ka buok mo ingon nimo, musumbong nimo, nya mo pirma silang duha. Patay ka bisag wa ka magbuhat ana. Mao to sinabot. Pag pasidungog dito, lipay pa kay sinabot kay gipasidunggan siya. Oy. Mao di ay gi-accuse man siya nga iya kunong gi tunglo ang ilang Ginoo ug ang hari. Basta Ginoo nagay sa Israel ug ang hari sa Israel imong tunglohon, imong bugal-bugalan, patay gigana. Mao tong gipatay dayon si Nabot. Pero tinuod ba to siyang nagtunglo? Wa. Tinuod ba siya nga nagdaot sa Ginoo ug sa hari? Wa. Pero nganong gipatay siya aron lang gyud makuha ang gusto sa hari. Mga igsoon, ang muguba sa atong kinabuhi ug sa atong kaugmaon mao gyud nang sala. Ug unsa man ang sala? Kana bang supako nimo ang gustos Ginoo? Kay ang imong gisunod ang imo ng gusto. Tanawa ra gud si Adan ug si Eva ang atong unang mga ginikanan. Giingnan sa Ginoo, di ko mosugot nga mukaon mo aning bunga aning kahoy. Gitudloan sa yawa si Adan og si Eva, alabi na gid si Eva, kaon ayaw sunod sa Ginoo. Ang resulta pag human nilang kaon nilang duha, nawagtang sila sa paraiso. Ang kalipay nga way katapusan dito sa paraiso nawagtang. Mao na kana sang mga tao nga dunay prinsipyo nga I want, I get what I want, mahugno ginang ilang kinabuhi. Mahugno, maguba. Lingay mong tupad. Ing na pagbuot nas Ginoo ang color sa imong buhok,
Ingna ka no. Ingna ka ng pormas imong kilay pagbuot nas Ginoo. Ingna ba? Kay basig ikaragi gabuot ana, I get what I want. Nasay uban karon, gusto silang mahimong babae, bisag laki gyud sila. Pugson yun, padakuon yung dughan, o niya, bisag unsa na lay buhaton, para mahimo na lang gyud silang babae. Ilison pa ang kanang ang genital organ, para lang gyud mahimong babae. Mamugos gyud ba? Mamugos. Nasay uban, babae, mahimong laki. Mamugos gyud mahimong laki. Ay, sunod na lang tingitas Ginoo, eh. Nasay uban, dili mamabdos. Ala, pa-injeksyonan yun para mamabdos. Nasay uban, di na gustong mamabdos. Ala, ipaputol ang palupyan tube sa babae. O niya, ipa-abort pag yun ang bata nga naastiyan. Mamugos yun ba? I get what I want. Pride na ha, garbo na, makalusno na. Mao sa naroy gibuhat tingali sa atong mga government officials nga nangawat sa atong nasod. Lisod ba kay masakpan? Ngano man, nagkauyon man sila. Nahimo namang gitawag, matod pa karon syndicate naman ning kawat kay ang kamatuoran, nawagtangan tag trillions of pesos. Kinsa may mastermind, dili makitaan. Nganong di man makitaan? Kay nagkunayb. Pariha ni Akab ug sa iyang asawa, nagkunayb sila. Wa makit-i ang ilang pagpamakak. Kinsa ra may nakakita? Kinsay nakakita? Ang Ginoo. Kini karong atong mga government officials dinis atong nasod nga miut-ut sa atong nasod karon unya digid sila masakpan, dugay na silang nasakpan sa Ginoo. Sooner or later mo suffer ni sila. Kahinomdom mo atong diktador kaayo nga leader sa una? Nakahinomdom mo? Nalimot na mo? Ay mo. Perti, oy, ni suffer to siyag maayo. Sa iya palang sakit daan, ni suffer. Ang iyang dungog, ginganlan siya o diktador, kawatan, daghan ang nagingong, never again, porting batia sa iyang kinabuhi. Pero 21, kape, ang mga 21 katuig nga iya tong kipahimuslan ang iyang I get what I want. Pero nalusno gyud siya sa kaulahian. Nalusno gyud. Unya dugay pagyud kay siyang nalubong. Dugay kay siyang nalubong. Mura siya ginamos nga gibutang sa garapon nga wa gyud maablihi. Gigamos ang iyang lawas kay matud pas mga uban atong mga successors niya nga mga leaders atong nasod, nakakadiri ka. Dili ka angay ilubong sa libingan ng mga bayani. Ingon ana pagkalusno ang iyang pagka-leader nga unta sikat ra bagita kay to siya. Nya karon ang atong leader bag-o di ka di mo sunod. Kung iya sang sundon ang maong batasan nga I get what I want, lusno sa siya. Mao na ayaw gyud anang batasana ha. Unsa may nindot, unsa may maing batasan nga makapanindot sa atong kinabuhi. Nya kung leader ka, makapanindot sa imong grupo or sa imong organisasyon. O presidente kag nasod, makapanindot sa imong nasod. Nya musikat pagyud ka, dili mo us-us ang imong kana ganing so tawag na nila trust rating. Kaya nga ito ba kung norong presidente, negative ra ba iyang trust rating? Sa ato pa, basig nagsige na siya ingon, I get what I want. No? Ang saman yung tanaw. Negative good rating. Bekin sa mga presidente ha sa ato, dinis Pilipinas, nga wa gyud mo os-os ang trust rating, hangtod na lang yun ni retire or ni nahuman siya ang termino. Kinsa man? Secret. Natay presidente dinis Pilipinas nga paglingkod niya o pagdaga niya pagkakandidato ang iyang possibility 4% panting ito hangtod niabot og 30% og nidaog siya pagka presidente na niya
ang iyang trust rating anha ra gyud magdagandagan sa 70 to 90% ang trust rating. Positive ha, positive. 70 to 90. Hangtod nga nahuman iyang termino naalagyapon diha sa 70 to 80%. Wapay naka-break anang iyang record kay kasagaran sa atong presidente sa una, inighadayon ng ending, dool-dool gyud negative, arinas mga 20, mga 15%. Kanirong atong presidente, wapa gani kahuman, wa na, negative na. Dugay-dugay na gyud ng negative. Tungod tingali anang batasan, I get what I want. Ug unsa may gustos Ginoo, unsa man, give what God wants. I give what God wants from me. Gilingay mong tupad. Ingna, I give what the parish wants from me. Ingna kano ina. In English ba? Kamo mo in English? Ingna, I give what the parish wants from me. Nya unsa mo rin gikinahanglan sa parokya? Dili ayaw sa mo anang raffle ticket karang ang gikinahanglan ros parokya nga mahuman ang atong bell tower ug babayran sad nya mahuman sad ang atong adoration chapel unya mabayran sad nya matukod ug mahuman ug babayran ang ato sang bag-ong CR nga himuon diha ubos sa bell tower nindot na nga CR no pwede na mo didto matug. Unya mahuman sad ug mabayran ang kanang atong bag-o dihang himuon nga Walk of Apostles diha sa atubangan. Og mahuman sad unta og mabayran ang bag-o nato unyang mga lingkuranan. Di ba? Mao na roy gikinahanglan sa parokya. Be, ingna kuno imong tupad, ingna muhatag kas gikinahanglan sa parokya. Ingna. Kamo sang mga online parishioners, muhatag mo unsay gikinahanglan ro sa atong parokya. O muhatag mo, munindot inyong kinabuhi. Pero di mo muhatag, kaya ang inyong siguroon, ang inyong gikinahanglan, I get what I want, malusno ang inyong kinabuhi. Ano na? Malusno. Nya unsa man paghatag? Duha ka paagi, pinaagi sa atong raffle tickets. Pamalit og raffle tickets. Pamaligya pag yung raffle tickets. Pila na may atong halin karon, update lang ni. As of yesterday, niabot ng atong halin og 25,061 ka raffle tickets. Pakpak. Congratulations sa namalit. Unang, we give what our parish wants. Ninduta ka no, ingnon sa atong presidente o ang ato karong mga elected official sa atong nasod karon, nagdas atong administration, magkahiusa sila moingon, we give what Philippine sa man pagsultian na. We give what Filipino people want. Nindot ano? We give what the Filipinos want. Ana. Unsa man gikinahanglan sa atong nasod? Transparency, accountability, peace and order, justice. Nagkinahanglan sa tag-employment, nagkinahanglan sa taog flood control nga dili mabanlas og baha. Sige na basag tinguan karon. Sugod na sa niya tag saum-saum anis tubig. Sugod na sa kabanlas ang bag-o natong gitukod nga mga balay. We need flood control. We need classrooms sa atong mga estudyante. Why classroom nga tarong nangaguba na sad ang katong tarong-tarong nga classrooms. We need the Filipino people, we need healthcare. Ang atong PhilHealth, wa may budget. Ang atong DSWD, di nakahatag og dakong budget kung ma-ospital ka, mamatay ra ka. Ang atong mga hospitals, wa nay, labi na mga local hospitals, district hospitals, wa nay mga pundo nga mga tambal o mga facilities tungod kay wa tay budget sa healthcare. Nagkinahanglan ta ana. Nagkinahanglan sa tag-farm to market roads kay nga to mga farmers karon wa nay klarong income.
Ang atong mga fishermen, wa na sa iklarong income, perting lisura. Ug uban pa. Nya, lingi ay mong tupad. Ing na muhatag ka, unsay gikinahanglan sa atong nasod. Pero ang atong mga leaders karon sa atong nasod, padayon sila aning ilang kinaiya nga we get what we want. Malitang kwarta. Unya, tapin igid na nga dili ma-investigate ang flood control scam. Nga kanang mga scam nga malitang kwarta, tapin igid na, pugni gina nga dili ma-investigate ang tinuod nga mastermind. Maugay na ilang batasanon, sooner or later, malusno gining atong nasod. Malusno. Pero sagdi lang, mubangon ra mo nagbalik kay bangonon manas Ginoo, pero wa na ta. Naapil matas pagkalusno. Ana no? Mao na ato nang bantayan, iampo natos Ginoo ug unsa may atong gamiton kinig yung gugma nga tinud-anay. Ang pagtuman sa sugo sa Ginoo dili sa sugo nato. Ug unsa may sugo sa Ginoo, matod pa niya, higugmaa ang inyong kaaway. Kung iya kang tamparoson sa pikas aping, ipatamparos lang pikas. Ug iyang lugiton imong mata, ayaw lugita iyang mata. Kung iyang lubuon imong ngipon, ayaw lubua ang iyang ngipon. Hunungan na ng batasana, kay makalusno na. Di ba? Muna ikaw asawa, iparukas imong banas haligi o niya, maltangtang imong ngipon, ing na lang yapon imong bana, this cannot change my love for you. Ana, no? Nya, ikaw, asawa, nakita nimo imong bana nga naay kakuyog-kuyog nga kabit, ayaw pag-ingon, ikaray ka mao, pakitul sa tikang animala ka. Kuyog-kuyog sa daing kaspari. Ano? Di ba naanas mga batasan sa mga buangon nga banag asawa, ikaw buhat ka na, naon na to may mag-ikari ka mao ana lusno gina inyong pamilya. Ngayampo nato ng mga asawa sa mga presidente o mga congressmen ba or mga senador kanang elected officials nato mosunod sa duntas Ginoo, dili parihang Jezabel dili sa atong kuan nga magsigig hulhog. Wa ra bagid to kahuna-huna unta si Akab nga patyo niyas nabot, ang nakahuna-huna ang asawa. No? May unta kining impeachment karon nga ilang paningkamutan para sa vice presidente, dili unta ni mapariha sa kaso ni Nabot ug ni Akab. Basin baya ang paningkamot nga ma-impeach ang atong vice presidente dili base sa kamatuoran nga duna gid siyay anomalya, basig base lang sa mga tumo-tumo nga mga rason parihas gibuhat sa mga duha ka bugoy nga gitumo-tumuan unya kay mahimo mang valid kay og magkahiuyon ang duha ka legislative. Gi-impeach naman ang vice presidente sa Congress, dili baka na tumo-tumo lang inaigabot sa Senate, ilamang sarong gimaniobra ang Senate para maigo gyud sa pag-approve sa impeachment. Basig tumo-tumo lang nya ma-impeach ang vice presidente nga dili gyud tinuod nga angayan siyang i-impeach, malusno ang atong nasod. Luoy kay atong nasod. No? Iampo na nato nga malamdagan kining ato mga leaders Katoliko mo sa nakasagaran diha og dili Katoliko naagi na sila mga relihiyon either Protestante or ana atong iampo nakamaot atang moilas kabubuton sa Ginoo. Love your enemies. Labaw sa tanan, higugmaa ang panginahanglan sa imong isig katao, dili ang imong kaugalingon. Muna kamong namalit og raffle tickets dinhi. Congratulations, nakatuma na mo sa gugma nga gusto sa Ginoo. Pun-i pagyod. Nya unsa pagilaing ipuno
sige gid mo view, like, share sa atong YouTube channel kaning Padresiano Obod ha. Kay pinaagi sad sa inyong pagbuhat ana nga inyong isigi nig share nya mo view sad mo ani 15 minutes to 30 minutes every day nya inyo pag yung sultihan yung kaubas balay kanang mga batan-on nga oy tan-aw mo anang Padresiano support ana ha nya ipang share nas inyong mga amigo ug amiga kay sa ginagmay og sa dinagko nga paagi masangyawan nato. Oh, kapalaan ni karong atong gisangyaw na amang mga batan-on rong nag-crisis. Moingon din sila, mao din na crisis ko kay I strive to get what I want. Karon Lord, I want to give what you want. Di ba? Di mausab na. O di mo nindot lang kinabuhi niya kay wa man mo share, sige man mo diyang pangwarta. Mao nang naghikog na noon. Ang batan-on na stress na i-share gyud ha kining atong kuan pila ni kabuk atong subscribers karon naana ni siya 294,000 kana lay tan-awa unya at the same time muhatag sa nag-income ngan hinato para magamit gyapon nato sa atong parokya. So mga online parishioners, territorial parishioners, we give what God wants, we give what our parish want. Mga igsuon, ang atong mahigugmaong amahan naghatag kanato sa tanang maayong butang nga atong gikinahanglan sa kaluwasan. Busa muduol kita kaniya og moingon, amahan hingpita kami sa imong gugma. Amahan hingpita kami sa imong gugma. Nga isip katawhan sa Dios mapuy-an unta nato ang kang Kristong balaod sa gugma magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Nga pasayloon nato ang ato mga kaaway ug sila nga nakapasakit ug nakasala kanato bisan unsang paagi magampo kita sa Ginoo. Amahan hingpita kami sa imong gugma. Nga wag tango nato ang pagkabahin-bahin ug ang paghakog ug buntugo nato ang dautan pinaagi sa kaayo magampo kita sa Ginoo. Amahan hingpita kami sa imong gugma. Nga sila nga nagmatig-a diha sa pagpakasala tandugon sa espiritu sa Ginoo sa paghinulsol ug sa pagbag-o sa ilang pagkinabuhi magampo kita sa Ginoo. Amahan hingpita kami sa imong gugma. Nga si Halangdong Chukilo kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos magampo kita sa Ginoo. Amahan hingpita kami sa imong gugma. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Amahan hingpita kami sa imong gugma. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto ngatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nila mga paningkamot magampo kita sa Ginoo. Amahan hingpita kami sa imong gugma. Nga ang atong mga minahal nga sa kinabuhi nga namatay na luwas sa makadangat ngadto sa puloy-anan uban kang Kristo magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita kami sa imong gugma. Ginoo, ikaw ang naghatag sa tinuod nga kinabuhi o kaluwasan. Dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.
Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return it to be governed by your will. You say the word to me, at once I will obey. Your love is wealth enough for me, or else will I forgo. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako og ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapusulanan ug sa tibuok niya santos nga simbahan. O Ginoong Dios, niining pan ug bino, gihatagan mo kami og kalanon alang sa lawas ug sa kalag. Ang santos nga misa magbag-o unta sa among kusog ug maghatag kanamo og kaayo sa kalag ug lawas. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan, nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang kahulugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong
Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo. ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of it, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Who sing his praises, magnify the Lord. Come children now and hear me, if you would see long life, just keep your lips from wickedness and lies. Do good and turn from evil, seek peace instead of strife. Love righteousness and God will hear your cry. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Who sing his praises, magnify the Lord. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia timaan sa kahiusa, makapadangat unta dinhi sa imong simbahan, sa matuod nga kahiusa ug kalinaw, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga panalipod. Pero mahitabo ra ni kung ato yung ihatag unsay gustos Ginoo, dili kay atong kabuton unsay gusto nato. Ihunong na natong I get what I want, but I give what God, what the church, what others want.
Salamat sa nihatag nato sa ilang gasa, pinaagi pamalit sa atong raffle tickets. Ako nang gikaingon, niabot na og 25,061 ka slots, ka tickets ang atong dawat. Nya kay 200,000 may atong ikinahanglan, so napay mga 175,000 ka tickets nga kuwang. Makaya ni dili. Kaya, mura nagawa sa nahuna. Pero sige lang, ato ganang kayahon. O niya, padayon mo o suporta sa atong pagpangonpirma karong July 17, July 10 ang atong last registration sa magpakonpirma. Niya, sunda sa ninyo kanunay ang atong social media platforms, kining YouTube channel nga Padresiano Ubod na ni 294,000 subscribers as of today. O niya sa ato sang Facebook page ang Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Ugma magsugod ang atong Triduum Masses para sa pista nato dinhi sa Sacred Heart of Jesus. Sa Biyernes ang atong pista na misa sa alas 6 o niya magprosesyon tagamay. Sa June 22 mao ang akong sacerdotal anniversary. Ika-22 years na sad na nako sa pagkapari. Sumad karon 7 ka adlaw gikan karon. Kung makaabot pa ko 11 mi kabuok giordinahan sa Kalois Ginoo hangtod karon 11 lang yapon mi kabuok nga pari. 22 years. Kuntis mi anig kinsa giuna namong mawagtan sa pagkapari. Iampo sad mi ha nga magpadayon mi sa among pagkapari 11 mi kabuok. Alabaw na gid ako iampo ko kay ako may kinamagwangan nilang tanan. Manghod man ako sila tag 12 years, 13 years. Ako giunang mamatay ani. Pero sige lang, basta pari lang, no? Nya ganahan mo celebrate sa akong anniversary? Ganahan. Way hikay. Ang inyong ihatag nako nga gift, ipalit lag raffle ticket. Ana, nya tiksi dayon ko pader, nakapalit ko raffle ticket, mao ning gidaghanona nya para ni sa imong birthday, happy birthday. Nya i-appeal ta mo sa akong high mass inig ka 22 alas 6 sa gabi. Kanang tanan nga nihatag og birthday gifts, ako nang ipetition sa Ginoo nga napamoy grasyang daghan. Nya naay challenge gamay. Palit mo og 22 ka raffle tickets. Ang worth ana 4,400. Kana nindot kaya na ikakita nako na as GCash, na sa atong bank accounts or inyo bang kwarta padala or inyo bang paliton diha sa atong opisina or diha sa mga lamisas gawas na 4,400 special birthday gift na ninyo nako. Nindot na. Ambot na ba kayo magpalitan ako? Sige. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magamba